Shot, oh. Shot, oh. Di mo sa, oh. Shot. Oh, shot. Ako na pud ni, bay. Atay, wag-o pang tuyo kani. Ganun. Ako ni iyarok. Imo na ba ni, bay? Di mo. Bay, nag-chat na nga akong uya, bay. Kaya pa sa hindi sa breakfast. Basta lang. Ganda, bay. Ha? Hindi mo na po. Ito. Bay, adto. Ikaw, isa oh. Hoy! Eh, motor dia. Puta. Buang sa'yo. Eh, shot ka na, dire. Naingon naman kag bajag dagoy. Masyo daw, shot! Pre, pre, pre! Ayaw pa ka na, pre. Baro. Buangan ni mo, bay. Ugbog na ka, bay. Bay, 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 bay. Bay, tin, tin, bay. Barang, bay, bay. Sabi ba, pasagdang ka nga. Bay, bay. Barang, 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 barang. Barang, barang, barang. Ay, ano nun, bay? Ugbog na. Hubsan ning badya, hubsan tubel. Ugbog ni, bay. Pre, ay, gasolina, pre. Eh, kay, na, ayaw pag luya-luya, kay hubag sa ba si kumare? Ano, taron, no? Yung hubog ng mga pre. Ano, pre? Eh, shot. No, up. Oh, up, sa pangalan, pre. Padayon, padayon, pre. Ah, Oy. Ano ba to? Ay, kuwanan din ni si Pering Edmond, palitan tanig diaper. Wala, pre. Palitan tanig diaper, pre. O, gikalibangang baba, pre. Tabang, tindog, tindog, tindog. Ay, hubog naman ka, mon. Siyempre, ang pagbabarog sa hubog, ah. Ang kapungutin, oh. Barog, no. Maray, maray, Wag! Pre. Oy, pre. Bug, pre, pre. Shut! Tayo, parang ikat. Balik ka sa badya. Balik ta ka sa badya ni mga branan. Jerry na lang ka, pre. Pre ka, pre. Tigda, pre ka, pre. Tigda, pre. Ginoo ko. Shut! Pre, shut tanan yung tanan. Pre, buka ka lang ang buha mo. Ang ina, sa lamintal, pre. Pre, pre, pre. Hoy! Ba? Ay, kabalo kung palahubog ka, bay. Kaya bay, kaya bay. Kaya na, bay. Kaya bay ay. Bay. Bay oh. Ba na, bay? Ay. Wala ka ba mo palahubog ka ba? Wala bay, kaya bay ay. Bong na mo da, bay. Alas 4:05 na, bay. Yan yun. Oy! Pre! Pre, pre, siya to, pre, pre. Atay, ning matawa na, uy! Naunsa naman mo ra, pre, mura naman mo naagyag bagyong audit. Eh, pre, siya to, bay. Oh! Lisod yun yung mga barkada gyud di mabalibaran. Sus. Uy! Bay! Okay ra ka? Oh, okay ra. Matay ni mga tawan na. Pre, siya, pre! Naagihan gyud mo bagyo bay. Pre, siya. Dami po, siya to, pre. Ay nauna. Siyat ka, pre, amo siyat ka, pre, ha? Ay mo pastilan. Siyat na, pre, may mo ka mo siyat. Ibawalan pa ko ni. Siyat na, pre. Wala din ninyo makaya. Makaya mo siya, di makaya. O kaya mo, Pastilan. bangan tang dua. Ka, pre, mo siyat ka, pre. Atay ni katawan. Duwan lang ta dere. oh. Di na ko kaapas sa inyo pastilan. Mga mahinang nilalang, pre. Di na mo maapas. Ana sa kong mama, di daw undang inom, mientras di mabuhi ang pana sa kulapo, pre. Shot, pre, shot. Wa pa nabuhi eh, pre. Mangundang ta, pre, ug mabuhi aning panagunitan labo-labo. Shot. Bye! Kaya pa. Ah, grabe naman eh, pre. Para makapas man eh? Dugangi pa, pre. Apas mo ka, pre. Hoy! Boom! Kaubal na ako dire. Ah! Ano naman eh, pre? Di na maapas. Nakayari naman. Apas lagi na, pre. Sama ni. Apas pa nga ron, pre. Ah! Di na. Yan, pre. Grabe naman kaya daghanan na yung tubig. Kaya gagawin nyo sa kuha. Pre, Motor. Tabangan mo, Hoy! pre. Ano naman mo? Boom! Pre. Uy! Asa namang marpil nimo, pre? Uy! Marpil nimo asa naman? Nabuang naman yung mga bataan ni oh. Tulog siguro na, pre. Di atay na araman din eh. Inyo naman ang piskot. Na! Kalain na ba anay na may marpil nimo re, pre? Uy! Marpil nimo oh. Wah. Pre. Oh, kuha! Kaluod kay ng matawana. Kung bibitaw ng mahinahon, ako ba lulubayan ng ating mga kahapon na di na Eh, shout out dayo kay ano, Brian Baclayo Umbid. Shout out sa imo og kay Kuan. Ayok. Then kay Brad Rogen. Shout out sa inyo. Shout out ko kang Boy Tapang Turo. Shout out 25. Shout out ko kang Shandeb Manuales nga torpe. Shout out ko sa akong amigo na si Clint Ardeser nga nagpagupit kay naka Joy Joy. Shout out sa imo. Ikaw. Shout out tayo ko sa akong amigo nga Marjon Minurias. Shout out tayo ko kang Bulskin no. Taubog na Taga Group Jess. Sa tanan. Shout out pre ko sa giutangan sa Kulapo. Te, pasensya di mabayar. Bungkay mi. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye-bye na ang hubog lami.